Pati po unsa. Kana. Hahay, asa naman tao diri sa balay? Tuma na, oy. Unsa naman ni wa man ni sulod ang kaldero? Asa naman putong tawhan na to? Wa jud tay makaon aning trabaho ani. Gima! Nato aray, na-alarm na pod. Gigutom na buguro ni. Kay parte naman siya, oh. Di jud ka mo tingog ha? Gima! Di jud ka mo tingog ha? Ilabay ko ni be. Mukha nang ingani. Agay! Naraman ay kadiraan na palingog-lingog ra ka. Kitoy! Nga nang sige magkasakit-sakit. Nganong wala lay sulod ang kaldero? Unsa man ba isulod ana nga wa naman tay bugas? Og mupalit day ka. Unsa may ipalit nga wa man tay kwarta? Og mangutang day ka, wa jud kay diskarte ba? Ngutang nga na puno na magalit ang utang dito ila jurna. Asa man imong kwarta? Di ba na masayro man ka? Masahiro nga imo magalit ang suutan o pambabae. Isa may musakay ato nga pasahiro nga maalaan mo kog bayot ato. Bayot sa imong mata, wa jud kay diskarte nga pagabana. Ikapoy na ko nang kinabuhi aba. Ay sig pakapoy-kapoy dira. Pangitaig paagi nga masudlan ang kaldero. Idi sudlan. Gana. Sudla po sa tower na unsa. Nag-email na po ning amaw oh. Unsa man nasudlan na ng kaldero? O nasudlan eh. Ay maayo, mapuslan mabuday ka. Gimo, unsa man nimo gisulod sa kaldero? Sinina malamang ingon mga sudlan di akong gidiskartehan. Mao ni ingon nimo nga diskarte? Makaon pa dai ni, ha? Oh, Layas dito, wa kay pulo sa pagabana. Napay brief nimo. mukha ni mo ingon bitaw ka nga sudlan gisudlan. Bikramo ba hanggang? Layas dito, wa kay pulo sa pagabana ba? Napay siningaw dalani oh. Hala, kaluoy sa iyang bana. Kimulayas man jud ko. Lap kisa na. Kisa na bayana. Sulod dito, sulod. Palayason mo ko nimo. Layas imong mata. Sulod dito, sulod. Sa man yung bayhana nga, ipalayas na niya. Pasulod pa jug balik. Hoy, ikaw bayana ka. Makita lagi ta ka nga magsabay-sabay ka sa umbana o pawan jud ta ka.